Maayong adlaw mga kapatid, liway abas ni para sa News 5 Bisaya. Nakadawat og mga hulga sa kinabuhi ang pipila ka kaanak sa mga biktima sa drug war sa wala pa ang confirmation of charges hearing ni former President Rodrigo Duterte sa International Criminal Court sa Pebrero 23. Nabalaka ang pipila ka pamilya sa ilang kaluwasan kung personal silang mutambong sa pagdungog, ilabi na kay dugay na nila kining gihulat. Sumala kang ICC Assistant Counsel Cristina Conti, daghan sa mga kaanak ang gustong makasaksi sa pag-uswag sa kaso. Apan sa wala pa sila makabiyahe, aduna na kundi mga hulga ug pagpangutya, batok kanila gikan sa mga supporter sa kanhing presidente. Gipadayag kini ni Conti atol sa press conference nga gihimo sa Duterte Panagutin Network. Matud niya, nag-andam usab sila sa posibleng pag-atake ug pag-bash sa social media sa mosunod nga mga adlaw. Gilauman nga mulungtad og upat ka adlaw ang confirmation of charges hearing. Posible nga magpresentar ang prosekusyon og duha ka testigo nga may kalambigitan sa kampanya batok ilegal nga droga sa administrasyon ni Duterte. Kini sa lamang atong update, magpadayon sa pagbantay sa social media pages sa News 5 para sa pa mga balita ug update. Amping tangtanan.